Tol, kawan na si Papa dito, Tol. Magtrabaho na biya to siya. Ata ka po, hay. Dito kang nila, Madam, Tol. Ayo, toy. Kawan na si Papa, Tol. Ito tao, toy. Ako na lang mupukaw, Tol. Di man ka kasugo. Papa, mata na dira. Di ba karon ka musugod? Matrabaho kang ila, Madam. Unsa nak? Unsa na day oras ro nak? Sayo pa man kaayo. Katugon pa ko ba? Na, Papa, udto na. Nasukod yun si Madam sa imo ba? Pero mero, panimong duty, Papa. Late na ka. Katugon pa jugay ko nak ba? Late na jud ka, Papa. Masaban na jud ka kang Madam. Ah. Sige na koy. Aligo sa ko. Okay na akong porma nak. Wapo na kayo ni. Ganahan na si madam sa kuha. Okay kayo, Papa. Guwapo kayo ka. Okay, papa. Tarungan na na. Imong kwilyo, Papa. Guwapo na na. Yes! Kaninak. Sige lang ako na yung tarungon. Oh, okay na ni? Okay na na, Papa. Tara, tara nak, kumaling ko nak. At tayo madam. Ibili na si Tol dia. Ano ko ba Tol? Diara ka. Dira na ka, Tol. Ulat lang nila. Diara ka ha. Okay naman akong trabaho nak no. Akong puro man nagwapo na nak. Ah, guwapo na na. Nagbalon na ka, Papa? Wala ba libre kaon dito lang madam. Nak. Na, Papa. Basig walay libre pagkaon nito kang ila, Madam. Ha? Wala libre pagkaon nila madam. Grabe po. Papas mo ko ani nak. Wala ba ko nagbalon? Wapa jugi kwarta. Ipinsi lang daan, Papa. Lahibiyan na si Madam. Wider. Mo ba nak? Patay. Pas mo ko ani nak ba? Kung saon na lang, mamayat na jugo ani nak. Ah, antos na lang, Papa. Sige na. Trabaho man ta atong pangita nak. Tara. Sige na madam. Baan, nak. Pasti strikta na si madam. Ayaw ka, adlok, Papa. Dag ko na nimo. Ha? Gani no? Sige. Nak. Sirado man nak. Ano ba may tao? Nalagi tao dira, Papa. Manuktok lang ta. Sige nak. Tuktok ka nak. Matay nak. Kalimut naman siguro si madam nga nasa bagong trabahante. Di naman taabrihan. Natulog pa to si Madam, Papa. Sino? Kusga pagtuktok lang. Agay! Agay! Ngayon naman mo dira, arang-arang mo sa portahan ba? Ay, sorry kayo madam. Okay na ka nak? Kayo, Papay? Daron ba mo nagbalik? Udto na? Di pa man udturon madam. Sa'yo pa man kayo. Alas 7 pa ron ba? Ba, alas 9 na good, Papa. Pero meron na mong trabaho, Kol. Lit na yun ka. Oh my goodness! Nasunod palagi lit na ka. Diretso ka tanggal. Madam, pasensya jud kayo madam ha. Di ka po'y magugubigod. Dugay kami nakatulog. Di ba nak no? Yes! Nanulo, pamanggod mi ni Papa, Madam. Kay wala mi sudan. Gabi, Madam. Dili na ko nasala kung wala mo sudan. Nailuan lang ko madam. Sa sunod madam, sayo kay ko diri madam. Alas 6 pa, naanak ko. Di ba nak? Oh, Madam. Tanan rules dire. Ako'y masunod. Sa iloy lang si Papa, Madam. Nalit pa jud mo. Ipapriso ta mo. What? Wala pa mo kaila sa kuha. Ako ang Madam. Bantay mo sa sunod. Sorry kayo madam ha. Di na lagi kumausap malit madam. Sige, ito na sa kuha. Tara madam. Mo na kong drivean madam? Dili na mao. Ha? Asa na akong drivean madam? Naadit sa likod. Oh, sige madam, tara madam. Pagdali mo dira, kinapon mo ilakaw ron. Sige madam. Sana sakyanan nila madam. Si Dino? Daghan kayo na sila og sakyanan, Papa. Grabe no. Oni, drivean ako madam. Gwapo kayo amo ang call no. Basta lagang pogi, Kol. Gwapo kayo no. Dili ni maukol. Asa na akong drivean madam? Pagulat ragod dira. Pagulat sa agod mo. Excited man kayo mo. Madam, asa day drivean ni Papa? Diri imong drivean ko lo. Sige madam, excited na kayo kung mo drive na madam ba? Wapo kayo siguro na. Asa kong drivean madam?
na ako, madam. Gwapo sa akong porma. Nakapulo ko, nakasapatos, gwapo kayo. Tapos mo na drive ako. Kagwapo anang driver nimo, papa. Aircon yun na. Yes! Erkul, i-road test ka. Kung kabalo ba ka mo drive? Panggulit mo, madam, ha? Panggulit mo sila.